May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word. Ang ato ang Ebanghelyo kinutlo kang Mateo Kapitulo 5, versikulo 20 ngadto sa 22, versikulo 27 hangtod sa 28, o versikulo 33 hangtod sa 34, then ang 37. Si Jesus nagproklamar sa iyang pagtuman, brothers and sisters, sa Old Testament, mo nang gitawag the law and the prophets, no? And nagpalawom kini sa ato ang pagsabot kung unsa ba gyud ang balaod nga iyang ginahisgutan nga iyang pagatumanon. O kanang naghatag nato og usa ka attitude, no? Attitude kanang ato ang batasan diha sa atong kasing-kasing nga nagtinguha usab nga kita mabalaanon o magpuyo nga mga Dios nun. Kani nga kanang portion diha sa gospel, brothers and sisters, mao man kani gikan sa gisugdan sa Sermon of the Mount or katong mga pagkabulahanon or beatitudes, no? Nga nagtawag kanato sa kanang interior, kanang internal sa ato ang kasing-kasing conversion, no? O kanana ang pagkamatinud-anon, o gani naghatag kanato nga o nagaghat kanato nga kini ato agyong pagasundon ang mga lagda o sugo, commandments sa Ginoo, nga tabangan kita diha sa Espiritu Santo nga mahimo kitang tiunay og sinsiro diha sa atong paghigugma o kanana ang putli sa ato ang kasing-kasing. Kani nga Ebanghelyo, brothers and sisters, nag-aghat kanato mga believers, no? Kanang magtutuon para magpuyo kita sa pagkabalaanon sa tanan-tanan natong mga relasyon sa ato ang Ginoo, sa ato ang isigataw, ug sa ato ang kaugalingon itself, no? So brothers and sisters, mangutan lang kita nga unsaon man nato kini paglantaw kaning balaod sa Ginoo. Gilantaw ba nato ni mga balaod nga parehas sa mga Hudiyo sa una? Gilantaw nila nga negative gyud kayo, no? Wala gid sila magtan-aw nini nga may nungdanon kani mga balaod kay dili man maupod ang pagpanudlo sa mga Parisiyo, Sadusiyo, or mga eskribo sa mga katawhan. Wala man sila kasabot sa kanang balaod sa ato ang Ginoo, katong mga panghimangno sa mga propeta. Mao bitaw ning istorya mga balaod, law and the prophets, no? Mga panghimangno sa mga propeta. Negative gyud kayo ang ilang kwan. Ug nadala nato ni karong mga panahon na nga negative kayo, no? Puro kung ato lang tan-awon pod ang ehemplo, unsaon ka og walay balaod sa trapiko sa ato ang sa ato ang kanang pamuyo traffic diya sa kasadahan, ug dili ipatuman ang balaod niya na magunsa naman lang, no? Ug walay balaod ang atong panggobyerno, labi na paghatag sa ato ang mga katungod nga mga katawhan sa Ginoo, katawhan sa Dios o katawhan ining nasod, no? Walay balaod sa pagkolekta sa buhis, walay balaod sa mga tanan-tanan nga balaod nun nga maglangkob diha nga naauntay order sa ato ang manginabuhi. Mao po ni mas labaw pa diri sa ato ang Ginoo nga naghatag siya balaod para kita, no? Kita mismo dili negatibo ang ato ang paglantaw diri, apan positibo kay mao man ni giya nato sa paghigugma, attitude sa atong paghigugma sa anong isikatawo. Balaod sa Ginoo para makahigugma kita sa atong isikatawo ug mao kani makahatag kanato og kaluwasan, no? O
dili negatibo ang ato ang paglantaw niini. Ngani sa Salmo 119, no, sa in English, "Oh, how lovely your law! It is my meditation all the day." How lovely kanana ang kamahinduna hinungdanon gayon ang imuhang kanana ang balaod o Ginoo. Mao kani akong hinuktukan o gipamalandungan sa tibuok kong adlaw. Brothers and sisters, moadto kita sa kanang ebanghelyo. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Parisiyo. Dili gayon makasulod sa gingharian sa langit kung ang imong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo taphaw sama lang gihapon sa gibuhat sa mga Hudiyo nga wala tudloi, wala sila hatagi sa tudlo kanila ug unsa ba gyud ang balaod o pagsunod sa mga kanang panghimangno sa mga propeta. Brothers and sisters, sa bersikulo 21, nasayod kamo nga ang mga tao gingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalan kuanggol sa iyang isikataw manubag niini ngadto sa labawng hukmanan o bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Brothers and sisters, nagtudlo kani og katong nasuko sa iyang isikataw, katong naghingalan sa iyang isikataw ug nagmarites sa iyang isikataw. Brothers and sisters, yung siya mahilagmit kuno nga maimpyerno tinuod no kay kanang pagpatay ug pag marites nimo parehara na gipatay nimo siya physically, but ang imo pong gimarites nga tao gipatay nimo kay wala na siya dungog kay imo mang nadaot na ang iyang reputasyon. Yun siya nga posible nga maimpyerno, no? Sa bersikulo 27, nagkadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsa mutan-aw sa usa ka babaye uban sa dawtang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa ihang kasing-kasing. Nagtudlo siya og kanang pagkaulagan, no? Ulag, no? Ang ulag mangod dili lang sa pagbuhat, brothers and sisters, bisan og naa sa imong hunahuna og naa sa imong kasing-kasing, ikaw sala na, nakapanapaw ka na, o brothers and sisters, gikinahanglan na nimo nga kini imong ikumpisal, no? Kay wala magpasabot nga kanang aktual nga imong pagabuhaton sa usa ka tawo, sa usa ka babaye, mao kanay makasala ka dili sa imong paganing plano, sa imong pagdula-dula diha sa imong nauna, ikaw nakapanapaw na, ikaw nakabuhat nagdautan sa imong isikatawo kay imuha siyang gihunahuna, gibuhat nimo diha sa imong hunahuna. Sa bersikulo 33 nakadungog usab kamo nga gingon ang atong katigulangan kaniadto ayaw pagpakyasa ang imong panaad kundili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa kun musaad ka, ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ingna lamang oo kun oo,
o dili kun dili kay kun may musobra pa niini kamo kana gikan na sa yawa, no? Nagtudlo na pud siya og pagpanaan, no? Kana bitang usahay nga na meeting ipatawag nimo moingon siya nga oo madto ko pag human dili mo tunga. Napo usahay nga kana na ang dili ko mo tunga. Nya pag human mo adto di ay mo tunga di ay. Daw og na budget sa ato ang meeting, na budget sa mga handouts ug uban pa, labi na sa paniudto o snacks na ma-burden, no? Mabugatan ang nagdumala. Kaya wala na magagi-appeal sa budget niya nito nga man ka, no? So brothers and sisters, ayaw gyud pagpanaan. Dako gyud kay nga sala ng pagpanaan. Kay usay mo sobra ang pagpanaan nimo, musubra pa sa kimbutan sa Ginoo kay sobra ra imong pagpanaan, no? So brothers and sisters, muyong kag oo kung dili otherwise kung oo ka og dili malasaw ka unsay pasabot sa Ginoo. Ingon siya nga kung malasaw ka iluwa ta ka, no? Isuka ka nako kay luod ka kaayo. Mao na gitawag nato sa in English nga integrity. Wala dili ka matinud-anon ng tao. Mga Israelites o mga Hudyo, ang ilahang balaod mao ra gyud ang 10 commandments or kanang 5 ka libro, no? Sa kang Moses mao gitawag og Pentateuch or Torah, no? Ang Torah nila nga nag-explicar sa ato ang kanang commandments, no? Kasuguan o tanan-tanan mga giya sa Ginoo para sa iyang mga katawhan. Ang balaod, brothers and sisters, mao man ni ang pagtudlo kung unsa gid ang pamaagi sa ato ang panginabuhi o naghatag po nato nga unsay ato ang pagpamuyo mga katawhan sa Ginoo uban sa ato ang mga kaigsuonan. So brothers and sisters, si Jesus mismo nagkondinar kaniadtong pagpatuman ining balaod. Kay ngano man nahimo naman noong burden kalisod sa iyang katawhan. Kay ngano man dili man kini masabtan kay wala man giayo og pagtudlo. Labi na ang mga katawhan dili pud edukado, no? So kanan ang mao ginakapa kanan ang napakagrabe diha sa ilahang kanan ang pagsunod sa ato ang Ginoo. Dili lang makahigugma sa ato ang Ginoo kung wala sila tudlo og insakto ug unsa ba gyud ning balaod, no? Ang Ginoo naghatag sa balaod para kita mahigugma kaniya kaayo ug magpuyo og mga balaanon nga kinabuhi. Apan unsa naman noon nahimo naman noon babag ang balaod kay wala man gitudlo og insakto. Puro naman noon puro naman dos and don'ts, no? Buhatan ni o dili kani buhaton, buhatan ni. Mao na ang balaod nga napulo ka sugo. Nahimo namon noon nga 613 nga mga commandments nga mga sugo, no? Nga sa Torah. Ang 248 nini, brothers and sisters, mo na gitawag nato positive, no? Positive nga kanana ang sugo. But the remaining mas daghan 365 mo mga don'ts, no? Usahay ra ba ang ato ang highlight na noon sa ato ang kinabuhi katunong gidili, no? Daghan kayong gidili. Pag observe sa kanana ang Sabat, di ba? Nakadungog mo nga ang kanding mo mahulog sa tabay o Sabat dili nimo pwede kuhaon. Ako'y malata na ang kanding mahugaw na manimaho na ang ug patay ang atabay, mas dako na nung problema. Dili pwede ka manambal panahon sa Sabat, unsaon na lang. So brothers and sisters, kanini si Jesus iyang gihatag kanato nga unta
ang atong balaod, ato ang tagaan o kanana ang pagtahod, pagbalaan niini. Kay mao man ni ang balaod sa Ginoo. Noon ta kanang tagaan nato pagtahod sa Ginoo nga siya mismo naghatag kanato sa adlaw nga ipagpapahulay na unsa man ang kananaan nung Sabado na noon nga o Sabat nga ilang gihimo nan pagrespeto ba na sa tao, hustisya ba na sa tao nga dili nimo tambalan nga nagsakit, paghustisya ba na ang usa ka community magantos kay wala na tubig nga ilimnon nga maayo kay na ang atabay nga common man sa unang atabay nanimaho ng patay ug moabot nagpila ka adlaw limpyuhan kay nga naman tungod pag-observer sa kanang adlaw sa Ginoo dili man siguro kana kay nahimo naman perdisyon nun sa tanan, purisyon naman nun sa tanan, no? Ang pagrespeto kanang pagtahod sa atong ginikanan, ang pagtahod sa ato ang kinabuhi, no? Karong panahon na wala na pagtahod sa kinabuhi kay nga naman giabusahan na sa droga, abusahan sa inom, sa bisyo, o worse, giabusahan, kay gipatay na noon ang kinabuhi. No, brothers and sisters, ang ato ang property o kanang pangalan sa Ginoo, no? Makita nato nga kanang later on gitudloan kita unsaon man nato pagtratar sa ato ang kaigsuonan nga kita nasuko sa ila, no? Unsaon man nato sila ngayon ba panimaslan nga ang ilang pangalan atong dauton, no? Mura po ka nag-murder kay daot na nimong pangalan sa tao, no? Munang pagrespeto sa atong isikatawo, sa atong kaugalingon. And then otherwise, brothers and sisters, dako kani nga problema diha sa ato ang pagkabalaanon. So, ang pagtahod ay o pagrespeto diha sa balaod sa ato ang Ginoo. Nagtudlo day kanato sa pamaagi. Mao kani ang pamaagi sa paghigugma sa atong isikitaw o paghigugma sa ato ang Ginoo nga naghatag kanato sa balaod para gasundon. Usay mangod ang ato ang balaod nga atong ipasunod murag panitib, no? Nang pagpanis sa usa ka tawo mo nang gi-implement nato ang balaod. Siguro mo nang balaod sa ato ang civilian authority kinanglan man pud nga ingon na ang iyang kanana ang pag-implement sa balaod para naay order ba kung tanawon po nimo, no? Kung ikaw mo tan-aw ang ato pong balaod tanawon po nimo nganong gibuhat man ang balaod. Unsa may purpose nganong gibuhat ang balaod? Kung ang Ginoo ang pasultiyon niya, gibuhat ang balaod kay ang Ginoo nahigugma sa tao, no? Nahigugma sa tao ang Ginoo. So unsa imposible dahil kuno sa ato ang mga katawhan, very possible kana sa ato ang Ginoo. Dili gani ang punishment makausab sa tao. Ang bugma ang nagpaluyo diha sa imong balaod mo'y makapausab sa tao. Kay ang Ginoo ra may naghatag nato sa Espiritu Santo nga kita mahigugma sa uban, magpakita sa uban, pinagi sa ato ang gasa sa Espiritu Santo nga sila usab mausab tungod sa atong kaayo, tungod sa ato ang pagtratar nila with justice nga sila mga tao sab pareha kanato nga makailaw sab sa ilang sayop, makailaw usab sila sa ilang worth ba, ilang pagkataho nga dili di gikinanglan ng tao maglunang lang gid sa sala, maglunang lang gid sa bisyo ug uban pang mga hinangal sa kinabuhi. Bataa dilay kay gayunan sama kanato nga mga butan nga mahilangit pod madala sila sa gingharian sa langit. So muna si Jesus nagpromisa kanato inubanan sa iyang mga disciples nga kita maghatag gayud kita
Sa gasa sa Espiritu Santo kakita na may atong mga gasa sa pagigugma. Unsa kani mga gasa sa pagigugma? Gasa sa kaayo, gasa sa pagkamanghatagon, gasa sa kananang mangluyon, gasa, brothers and sisters, nga mo hatag mo tulo kanila sa insakto nga dalan diha sa kinabuhi. O mao kani ang pagtuman sa gasa sa balaod sa Ginoo sa gugma, balaod sa Ginoo sa kamatuoran, o kani iyang ibutang itisok diha sa tong kasing-kasing o pinagi sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo magtudlo man nato, siya ra magud ang magtudlo kanato og kamatuoran. Wala na gyud makatudlo kanato kamatuoran sa atong konsensya. Ang Espiritu Santo ra gyud. Kung ang Espiritu Santo motudlo nato kamatuoran, then siya pod mohatag kanato og kaalam og pagsabot diha sa pamaagi sa kinabuhi sa pagka-Diyos nun, pamaagi sa ato ang Ginoo. So brothers and sisters, finally, no, dili nato masunod kaning tanan kung wala gayud ang grasya o ang gahom sa Espiritu Santo nga siya mohatag kanato o kahigayunan nga kita makasunod gayud sa sugo sa Ginoo o sa iyang kabubuton, dili sa ato ang pagbuot-buot. So ato ang pangayoon, brothers and sisters, ang Espiritu Santo nga siya mo buo diha sa ato ang kasing-kasing o iyang itisok diha sa ato ang mga tinguha nga naagayod ato ang pagrespeto o tamod diha sa Ginoo sa iyang gihatag nato sa kinabuhi, nga ang kanini ang pulong niya nga atong na tun-an diri sa ato ang ebanghelyo karon. Mao kani ang muhatag kanato og kaalam og ang ato ang pagkahibalo og ato ang pagkaila gayud sa Ginoo, labi na sa iyang pagpasunod nato sa gugma niya sa kamatuoran o sa pagkabalaanon diha sa ato ang kinabuhi. Mao bitaw ingon siya ug balikon ko, busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Parisiyo. Salamat kayo ug may gabi sa inyong tanan ug sa sunod na po ng pagpaambit nato sa kinabuhi sa laiko. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word.